Buwan na gyud sa ting-init, mga bay, karong mga orasa padayon ang investigasyon sa mga bombero sa Cebu City human sa sunog nga niigo sa Barangay Banilad kaganinang hapon. Ang lugar nga nasunog, mga kabalayan, ni sa likod nga bahin sa University of Cebu Banilad Campus. Mga itawg update gikan kang Dale Israel sa One News Cebu. Dale, maayong hapon kanimo. Naa may sunog diha ganiha. Kumusta naman ang napaw nya, napawong na ba to? Maayong gabii, Chiki. Aneta, karon diri live sa may Governor M. Cuenco Avenue sa Banilad. Under control na pagka alas 3:23 ganiha og fire out kuno nga matod pa sa mga bombero 4:31. Ang sunog dinhi sa Banilad, sa Cebu City, nagsugod mga alas 2 kaganihang hapon. Kilid ni siya sa University of Cebu Banilad Campus. Unya sa atong nahibaw-an, dikit-dikit ang mga panimalay nga naa sa lugar diri sa Sitio Univille sa Barangay Banilad. Kuyawan po ang bombero kay duol kini sa gasolinahan sa atong likod. Pagkita nato, mao nga duol kini sa Petron nga gasolinahan. Antud karon gibantayan pa ka nila kini. Sa pagkakaron, sige pa og ihap ang Department of Social Welfare Services sa Cebu City kung pila gyud nga balay ang naugdaw sa sunog. Ganina init kayo ang panahon, Chiki, unya hangin pa gyud. Dinhi mausad nga na nakapakatag sa kalayo ganina, unya lisod sad ang access road padung sa nasunugan. Balik sa imo, Chiki. Ay, daghan king salamat ha, pero naa pa ko'y pangutana nimo. Naa bay nangaangol o mga nangamatay ba? Asa man karon gibutang ang mga nasunugan? Sa Panaybakan City, walay nangaangol, walay mga injuries, walay mga fatalities sa sunog. Pero ang katong mga nasunugan, o ba nila na diri sa pagsilid karon, na diri dapit yan nagsundo ang kaning mga tao na mga tagbalay na nasunugan. Napod dito ilay hawan dito nga nay parking lot, duol ra po diri sa Banilad na dito po ang uban kasagaran nagtundok karon dinhi pero ang taga City Social Welfare maghatag kun og pagkaon karong gabi diri, Chiki. Mga ipaday kog update, Dale. Tagpila man ang presyo karon sa gasolina diha? Tinuod ba nga naa nay nag-profiteering karon? Nagihimo na itong pagtanaw sa uban ng mga gasolina dinhi sa Cebu City. Kadaghan sa mga presyo sa langis, wala pa jud misaka apan. Ilaw mangusaka ni ang mga presyo pagsapit sa mga Lunes or Tuesday. So sa kapas po sa pag-check nato sa Toledo City, ang presyo sa diesel dito kay 59 pesos and 60 centavos matag litro. Apan kagabi, adunay usa ka gasolinahan dinhi sa Cebu City nga nagbutang na og presyo sa diesel og 70 pesos matag litro. Samtang ang uban nga nagpabilin nga at 60 og 60 pesos and 40 centavos. Matuman nato sa niya ngaging nga adlaw, ang presyo sa diesel naguban diri sa Cebu City nara sa 54, 56 nga gabi na ay baligya na 70 pesos per litro. Sumala ka Department of Energy Secretary Sharon Garin, makadawat sila ilang ahensya o mga report may tungod sa gingong sobra nga presyo sa langis dinhi sa Cebu sa uban nga mga gasolinahan dinhi sa Cebu. Tungod niini, gihangyo ni Garin ang pulisya o ang LGUs o ang Department of Interior and Local Government nga mas bantayan pag-ayo ang mga presyo sa lana dinhi sa gasolinahan dinhi sa Cebu. Gilagway niya ang kaning mga overpricing, ingon nga illegal, dili makatawhanon ug supak sa kayuhan sa mga Pilipino. Sige. Oo, nya, kibaw na ba ta kung pila ang presyo inig increase sa sunod semana kanang lana ba o mga gasolinahan? Atong pangutana ganina, Chiki, ngadto sa gasolinahan, dili pa nila masulti sa mga nagdumala sa gasolinahan kung pila gyud ang increase, pero posible nga may tabo sa Tuesday kay mao ni ang schedule usually nila sa pag-increase or pag-usab sa schedule sa presyo sa gasolina. Matod pa sa manager nga nagdepende para sila sa ilang increase nga mao ipahamtang sa kadagkuhan sa fuel company dinha sa Manila. Chiki. Murag nahisgutan naman nimo gamay ganina ang 4-day work week, Dale. Unsaon man ni pagpatuman sa gobyerno dinha sa Cebu? Lailahi ang mga opinion, Chiki, sa mga nagunang mga opisyal sa Cebu Capitol may tungod sa panukala nga 4-day work week. Sumala ni Cebu Governor Pamela Baricuatro, maka siya sa ideya sa 4 ka adlaw nga trabaho sa usa ka semana aron makatipid sa enerhiya ug makatabang usab sa paglikay sa burnout sa mga mamumuo o maghatag og mas daghang oras para sa personal o pamilyang pampamilyang panginahanglan. Apan sumala ni Governor Glenn Soco, posible maka-disrupt kini sa global nga schedules trabaho o posibleng maapektuhan ang ekonomiya sa kadugayan. Kasabot sa ni Soco nga posibleng dili kini makaangay sa schedule sa ubang nasod, labi na sa mga nagtrabaho sa business process outsourcing o BPO industry dinhi sa Cebu. Dugang kaniya nga kinahanglan pa og mas lawom nga pagtuon kung tinuod ba gyud nga makatipid og enerhiya sa 4-day work week. Sugyot sa Desopo nga daylight saving time na lang kuno ingon sibling alternatibo ni. Ah, okay. So, way pa final ron. Pero daghan kayong salamat nimo, bay, ha. Happy weekend nimo. Mao na si Dale Israel gikan sa One News Cebu.